Duha ang patay samtang usa ang samdan nga mga magkabanay. Human napasok ang usa ka kotse sa likod sa usa ka nakaparadang truck sa General Santos City. Ani ang report ni Efren Mamak. Gilayong girespondihan sa otoridad kining kotse nga napasok sa likod nga bahin sa nakaparadang 10-wheeler truck sa National Highway sa Barangay Sinawal, General Santos City pasado alas 7 sa gabi niadtong Domingo. Atol sa hitabo, dead on arrival sa ospital ang duha ka magkabanay nga 30 anyos nga lalaking driver sa kotse. Lakip ang 17 anyos nga lalaking anaa sa backseat gumikan sa impact. Samtang nakaangkon sab og minor injury ug anana sa mayong kahimtang ang kabanay sab nga laing nga 17 anyos nga lalaking sakay nga anaa sa front seat. Pulo sila mga residente sa syudad. Sumala sa Traffic Enforcement Unit sa General Santos City Police. Nakaparada lang ang maong 10-wheeler truck sa daplin sa maong kalsada diyang dunay mibangga sa likod diini. According sa driver, napatigil sila doon dahil medyo nakadiferensya doon yung preno dahil lang sa sakyan. Habang inaayos nila, nagulat na lang sila ng may bumangga na kotse sa likod ng kanilang pinwheelers. Human error matud pa ang posibleng hinungdan nganong nabangga ang maong kotse sa 10-wheeler truck. So may marami tayong tinitingnan. So talagang human error, ng distributor natin, nandun pa rin yung early warning device, before doon sa likod ng sasakyan. Then, yun din ang pagkakaka natin, bakit yung early warning device ay hindi naman nabangga. Mayroon din posibilidad na yung driver ay wala sa kondisyon, bakit siya nabangga doon. Wala siya sa focus, hindi kayo inantok, o whatsoever, posible na naka-inject. Hinuon nagkaareglo na ang kabanay sa mga biktima ug ang kampos sa 30 anyos nga lalaking driver sa truck nga nabanggaan. Wala na mihatag og payag ang maong driver. Sumala sa kapulisan, posibleng muhatag og pinansyal nga tabang ang kumpanya sa truck ngadto sa mga biktima. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.